Toy, unsa naman po yung uso karon Toy? Paps, pikas barangay ba? Uso kang damang nito. Grabing pusta lagi. Ayay, kadamang na po uso ron. Mangita ta. Gwapo niya gabi, kay manulot ta. Nah, gabi nga perti pa man tong lugaya in taon udto pa man. Mangita lugod sa mga dahon-dahon nga laya gud subayon na nato na ilang lawa. Pwede. Nya, asang buta mangita. Pastilan dito tayo laabing kay daghan kay kahoy-kahoy dito. Aw, sige tara. Di ara Paps. Lawak Paps. May balay. Ayaw si luhaga kay bising makabantay ang damang ba. Pangitaon na to. Nagnak diri nilukot ba. Yati ka Paps, ako may nakitaan eh. Pangitag imo dito ha. Tabangan giti ka pangita no para dali ra makitaan unsa ri ka. Paps, mas maayo ani magbulag-bulag ta. Kay magsabay ta, mangilog man ka. Nako dito, ako'y tiwas pangitaan eh. Damang, pakita na bi. Ate, yung damangan ni Asa man ni bay. Yati, may lawa diri bay. Uy. Nok, paningkamot Nok ha, kay derby ta ka karong Domingo. Pag mudaog ka Nok, palitan ta kag Jollibee. Naminaw ka? Nok, time sa ha, kay kuhaan ta kag pagkaon, kay murag nakulangan ka ba? Nok, naray mong pagkaon. Uy, hala. Patay, nakabuhi man siguro. Damangan ni bay ganina pa. Uy, Paps, akong sama ka dire. Yati, magkabigoy makuratan ang buta si mo. Nangita kog damang. Kanang Paps, wa ka gabantay og nay manok dire. Nah, wala ba ya bing kay nangita ra man kog damang diri. Panga Paps, ay nakabuhi akong manok ba? Bi pagitaon sa nako to. Asa din damangan ni. Ay dara. Uy. Yati kang buanga ka. Kinsa man ang manok? Hinaya ng kiyog hindi. Masakpan ta. Trapasin na ta. Yati gugay kang bata aka ba. Damang naman natutuyo diri ang anong nahuam kag manok nga di man ay mo ha. Nagana ni magistorya ito na. Masakpan pa inunta. Yati ka. Kaabing ng manok ba ni adto to diri ganina ni Agi nang utanaw asa yang manok. Masaktan gani tato impas yuta. Bahala ka din, bulak pa na ko. Kining bataan niyo, balak ang damang nga ka.